ipaubos ang atong tagsatag na kapagalingon. Atong ipataas ang Dios karong takna. Hallelujah.
hallelujah. Dalay ko ng imong pangalan sa walay katapusan na Diyos, hallelujah. Yes, hallelujah, dalay ko ng kayas, hallelujah. Yes, magapaday ta sa atong pagdaig, Diyos, tubay ka Diyos, mga kaigsunan ko na ng Kristo. Hallelujah, hallelujah. Atong isintro ang atong tagsa-tag sa kakaugalingon diha karon sa pagdaig, pagsimba Diyos ng buhay nga Diyos, hallelujah, hallelujah. Nga mahimuot siya sa atong tagsa-tag sa kakaugalingon karon, hallelujah, hallelujah. Ato siyang ituboy sa atong matag usa ka ugalingon karon, hallelujah, hallelujah. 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 Bisan wala na to siya nakita apan ang iyang gugma atong nabati. Hallelujah. Nga na ang Diyos kagamhanan mga igsoon. Hallelujah. Busa ato siyang daigon. Hallelujah. Gibati ako sa pagiguan mo. Tungod sa ipakita mo, nagumakan ako. Ingon sarili ako, mahimutang kung malayo kanimo. Buos sarili yung dili ako, mubiyak kanimo. Sa tinulang gibati ako sa pagiguman mo. Tungod sa gipakita mo, nagkumakan ako. Ingon sarili ako, mahirap malayo kanimo. Sa dili yung dili ako, mubiyak kanimo, Ginoo. Bisan wala kita makita, apan nakita ko ang gugma mo. Buhay ka nga Diyos nga akong ialagala. Makasasala, imo akong ipakaway sala. Tapos ka sa tanang pagdaig o pasalamat. Sa nakausapang sinulang gibati ako sa pagiguman mo. Tungod sa ipakita mo, nagumakan ako. Ingon sarili ako, mahimutang kung malayo kanimo. Buos sarili yung dili ako, mubiyak kanimo, Ginoo.
Bisan ako makasasala, di mo akong ipakaway sala. Tapos ka sa talang pagdaig o pasalamat. Tapos ka sa talang pagdaig o pasalamat. Tapos ka sa talang pagdaig o pasalamat. Yes, Lord God, ako kasi na pagdaig ko pasalamat, Lord God. Hallelujah, salamat, Lord God. Kasi matag-ad lang, Lord God, imong galing niyo, Lord God, among kusog, Lord God. Hallelujah, kitagaan kanunig man panahon, Lord God. Hallelujah, aron makatabaho, Lord God. Hallelujah, Lord. Salamat, Lord God, sa gininhawa nga mong i-consume, Lord God, sa matag-adlaw, Lord God. Salamat sa protection, Lord God, sa kadalanan, Lord God. Hallelujah, salamat sa tanan-tanan nga imong gihatag kanamo, Lord God. Blessings man or dili blessings, Lord God. Amo ka nang ginapasalamatan diya kanimo, Lord God, tungod kay Lord. Ang tanan, Lord God, naay katuyuan, Lord God. Hallelujah, busa, Lord God. Ang ayun ka na mo, Lord God, hallelujah, kay walay suko lang yung gugmangan di ka na mo, Lord God. Ug dili gyud kini matukad, Lord God, hallelujah. Yes, Lord God. Walay sukod ang hugma mo, o dili matukad. Kanunay nga bago, o dili mausap. Pagkatahong sa presensya mo, kanya ko naglingkod. Balaan ka sa tanan, dahil kunin mong ngalan. Dahil ko ikaw, dahil ko ikaw. Balaan kang Diyos sa tanan, dahil kunin mong ngalan. Dahil ko ligas, dahil ko ligas. Balaan kang Diyos sa tanan, dahil gusto ikaw. Balaan kang Diyos sa tanan, dahil gusto ikaw. Dahil gusto ikaw. Hallelujah, dahil kung tanawa, Lord God, hallelujah, Lord God. Salamat, Lord God, sa kayo ngayon na, Lord God, na nakadahil sa pamilya kanimo, Lord God. O sa kayo ka lang mga pribiliyo, Lord God, na kami, nakasimba na po kami diha kanimo, Lord God. Hallelujah, busa, Lord God, ang tanang himayaan, Lord God, katong ganan, Lord God, o mga pagtuboy, Lord God. Diha lamang, Lord, kanimo, Lord. Akong ginatugyan ang tanan. Pinaagi sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Mayong hapon, my son. Bakit matatamlay kayo? Amen. Mayong hapon. God is good. And all the time. Amen. God is good all the time with my son. So my son, insay na panalanginan sa mga lawiton ni son. Amen. So, kada panalanginan man ta, muhatag po tag panalangin. Amen. Unsa nga panalangin? Testimony. Amen. O pagpasalamat sa tubuhi nga Dios. Amen. So, niining mga oras sa mga son, nasayad naman gyud mo sa akong bahin diriya. Amen. Mao ang pagagit nga naka ninyo anong baro matindog diriya aron nga kasugin ninyo kung unsa kamayo tong buhi nga Dios. Matod pa sa kanta, walay rason. Amen. Bisan wala kita makita, apa nakita ko ang gugma mo. Son, it's time para ipakita po nimo ang atong gugma sa Ginoo. So, barog na diri. God bless. Kinsay mo una. Sa asawa niya. Protection niya sa sige kong trabaho, nagkauban ito ng Ginoo kanako tungod sa iyang kaayo sa pando sa mua. Matag-adlaw, itagamit niya pa yung panglawas. O sa kuwa lang, nangalagad ko sa Ginoo tungod kay siya man ang naghatag kanako ning kusog. Kay kung lungtan wala ang Ginoo, wala jud ko'y mahimo. Amen. Kung wala nagkauban sa kanako. O kung pasalamat po ko sa bisita karon sa pastor o sa pastora. Praise God. Salamat kaya sa mong testimony. Tinuod yun na. Amen nga. Ang atong Ginoo yun, dili yun matalikod ng biyak ka na to. Amen. So, magsuon, kinsaba, napabadya, sa oras-oras ng tughan. Amen. Praise God. Amen. May hapon sa tanan. Amen. Ako kaya akong pagpasalamat sa Ginoo tungod kay maayo kay siya sa mong kinabuhi. Bisan pa kaganihang buntag sa iyo kaayo may nagagikan gikan sa Wines no sa Kalinan, Davao City pagimigikan. Pasalamat pud ako sa mong tungbuhi nga Dios tungod kay gikan samtang kami nagabiyahe at dito manggod mi sa among outreach dito sa Barakatan. So layo-layo pod mo nang dako kay ko pasalamat sa Ginoo tungod sa sustaining strength kay gihatag nga naabot mi diri dili ni aksidente kun dili katuyuan jud ni sa Ginoo nga naabot mi diri nakabisita mi sa lugar ni Pastor Jeff tungod kay ato mga isuunan po dito excited mi po nga mo anhi diri pero ako wala jud ko na yun nga mo ato pero natingala ko nga mas una pa ko sila niabot diri masyak lang ko sila unya mo nang dako kay ko pagpasalamat sa Ginoo tungod kay sa diha gani nga kung tuwagon to diya sa tumbuhi nga Dios dili kita magpabungol-bungol mo nang dako kay kog kalipay nga naabot ko diri mo nang lipay jud kayo ko mo na ako ibalik ang tanong himaya sa tumbuhi nga Dios. Amen. Salamat kayo sa atong bisita, Pastora. Salamat kayo sa paghatag testimony, Pastora. So, kami po, malipayan po may tanan. Biya pa nila, ako gyud mismo, nalipay po nga, naabot yun mo diriya. Welcome kayo mo sa atong panibahon. So, ginatawagan ako ng kapunon si Pastor Jeff para magpaila sa atong mamulong. Kapag isa ka, Juan. Sa pa daw, may son. Okay, isa pa yung muhata og Isa testimony. pa yung matag diya. Amen. May hapon yung tanan no. May isuon di jud ta kay kahulaw ning pasalamat sa Ginoo. Kay ang Ginoo mo jud tagya sa atong kinabuhi. Pasalamat ko sa Ginoo kay tungod maayo jud ang kinabuhi. Maayo jud ang Ginoo sa akong kinabuhi isuon. Kaya sa tinuod na istorya man ako. Besides na ko katuig nga nawala ani nga dapit. Pero unsa joy
plano sa Ginoo sa katuyuan nga nabalik ko ni nga dapit. Kung takibawi o kung saan katuyuan sa Ginoo nga nung nabalik ko sa nini nga dapit. Pantukan mi, pero nagpasalamat ko nga nabalik ko din sa mao ni nga dapit. Unya ang akong pagpanarbaho upside nindot na kayo ang kung dili pareha sa pantukan so nga may stress lang ko dito kay dito niya apay mga kasamo pero giampo na ko nga mabalhin ko ni nga dapit pero natungog jud sa Ginoo ang akong ampo nga makatrabaho jud ko ni dinhi muna nga kwento mo mga igsoon encourage ta mo nga kung di maghulat lang jud ta unsay plano sa Ginoo kay dili na ingon nga magluto ta og pitsaw nga pagkatataon haon una nga ang Ginoo kay tigod jud na sa iplastar jud ta igsoon una nga karon dili jud nga pasigarbo sa dito pa ko pait jud na igsoon usahay wala misudan basta katong regular ko dito pero karon nga gusto na dito bisa mo usawa casual di pa na nanginan yung minuon karon dili jud pareha sa una nga pang fuel di ko katrabaho kay way gasolina ko karon ana din tuol na kayo ang akong gitrabuhan mo nang dako kay pribilehiyo na ko na igsoon nga ang motor ang isa ka dito mo abot ng 5 ka adlaw samantala dito dili ka back and forth muna nga ang Ginoo magluto lang jud ta sa Ginoo dili jud ta pasagdan oro jud ako nga kung namay mga pagsulay mo labang lang jud ta kay kining suwayan ta mo dili jud ta mo mature daw tong pagtuo kung wala ta pud ng pagsulay kan mga pagsulay nga niabot sa mo kinabuhi pero balik wala ra nako padayon jud ta ito moro na akong kadasig na kinyo. Praise the Lord. Maayong hapon sa makausap pa. Salamat kaayo sa mga kaigsunan nga naa karon. Although ang uban wala karon. Wala makaanhi. Praise God gihapon kay naata. Ipadayon ta dinaa sa atong mga bulaton. Ginahimo nato ni every Sunday afternoon 3 p.m. mag-start atong third service. Salamat kaayo sa inyuhang makugihon kaayo nga kana bitong pag-alagad sa Ginoo bisan man sa ining panahon nga murag ulan-ulan. Okay? So bianhi gyud ta kay mo ni atong kalipay nga musimba gyud dinaa sa tuang magbubuhat. Amen. Salamat kaayo sa mga mitindo bibarog aron nga mopasalamat diha sa Ginoo, mopadayag kun usa ka maayo ang ilang Ginoo o atong Ginoo diha sa inyong kinabuhi. Amen. So makahatag kini kanamo o kana bitong dugang kalig-on nga madungog na pud namo ang mga mensahe ninyo kung giunsa mo pag-atiman sa Ginoo mga miaging adlaw. So makahatag pud ni og kanamo og kalig-on. Diya sa pag-alagad sa Ginoo nga sa diin nga kamo pud ay giatiman pud mo giamuman sa Ginoo o kami pud giatiman pud sa Ginoo. Wala gyud magkulang ang Dios diha kanato. Amen. Amen. So karon ako ang introduce ang ato ang speaker karon nga wala damha nga diya pa lang mi sa dalan nagsabot kay ikaw na lang ang speaker karon pastor. Okay kayo. Di ba okay kayo? Kaya samtang biyahe dili man kay tuan na dugay na 4 wheels mura ko ga ikabuhi. Okay, so salamat kaayo sa ni pastor nga mi join o mi sayang wife no si Ate Lani Swan mi anhi gyud aron nga kana bitong maki-join din sa pagdaig nato diha sa tungkuy nga Dios. First time nga sila mi anhi mana nga atuan sila i-acknowledge pag-usap i-welcome ang lang presensya for the glory of God. Okay, palakpakan nato sila. Okay, maayong hapon sa inyo ha. Okay, once again Pastor Richard Swan and Ate Lani Swan. Salamat kayo sa inyong pag-anhi. Okay, dalaygon kayong huwing nga Diyos. Kaya ito ang guest speaker karon this afternoon. Usap ko din sa kapugihan kaayo diha sa bulaton sa atong Ginoo kay ang ilang church. Murag pila kay naka-oras kay bihayon yung church pastor gikan diha sa Barangay Wines.
mga 1 hour. Mga 1 hour kapin. O anak yun no. So layo yun ang ilahang kalabitang kasilungan. O siya po ang host pastor dito ha, sa Maong Barakatan, sa Barakatan Church, Church of God gihapon no. So, salamat po guys sa iya ha, kay tungod kay sa ilahang coming po nga anniversary is coming next month, September. Ikuha po po niya nga guest speaker sa ilang anniversary. Okay, salamat kayo sa ilang kanabitong pagsalig usab ka na po no. So inana lang salamat kayo sa ilahag yun. So salamat kayo. Moni ato ang guest speaker this afternoon sa walay paganlangan. Okay, Pastor Richard Swan. God bless sa pagdala sa mensahe, Pastor. Ang Diyos magagamit ka na kanyang pag-aatang o dutang alam. Okay, God bless you. May hapon sa tanan. God is good. All the time. God is good. Lingero ng katapat eh. All the time ba? God is good. Nindot kay so no. Ako nagpasalamat og dako nga although nga dili kay may tagad ko si ni Pastor Jeff, dili kay may nagakuan, nagaimamat kay say na busy po ko trabaho. Pero say na amin maka-insami. Pasalamat kay so nga na-relate na ko ning inyo kani. Doon ani gid Pastor. Doon ani mo ang kuan. Na-relate na mo nga durian lang to mo duol sa kuan. Ani durian niya once nga bunga kay 5 naman ka tuig karong September. Once timbunga diha kay dili man ingon ni bangko katong taas gud. Once timbunga matagdag kaniya diha mulikay maginilugay maundang ang kuan. Maginilugay hinog man durian. Okay ra sa inyo kay lalayo sa sanay kamansi. Niya ang pagampo na mo nga plano man ni sa Ginoo mausab gyud at least di babag na mo at least nakakuha na dili na yung nani nga trapal. Ug mag-ulan pud time nga nagkuan itiroan lang ulan. Magana hindi sibog lit tulog lahi man eh kay takot-takot man eh. Ana pud hanto nagdikit. Ana ko nga Lord imuha man ning plano usaban ni. Wala budget kay ang kanang kung kani sa tuwang kanang pagpangalagad wala kasor wag yun ni. Kana sa pagka by faith kana sa tuwang kuan pero pasalamat migsoon nga tagadto na mo para diri nga madasigon ang mga Kristohanon. Amen po ba? Para diri nga gingon Pastor Jeff nga mao ning kalipay sa mga alagad sa Ginoo nga paabot diri nga pagtungtalo. Kumusta? Praise God Pastor. Di ba? Naadayon ba? Kabalo dayon nga ang Ginoo atong gialagaran dili tao. Psalms 118 verse 8. It is better to trust in the Lord than to put confidence in man. Amen ba? Amen. Opo na sa tuig so dako gyud pasalamat nga dili ni aksidente ingon sa akong wife nga plano gini sa Ginoo. Kay pag anhin na mo tama no kay kuat sayo pa man kay gikan sa dito nauman mi alas 12 taon pa nya nagkuan mi ni Pastor Jeff at siya sige nami third service kay mapit na mi kay mag ang dito okay naman to kay patay naman to okay ra para ni sa mga buhi mga Kristohanon. Amen ba? Amen. God exon nga salamat pud ako nga nami diri nagbarog at least karong 19 di mi 29 di mi makanhi kay naalagi nayon sa ate sila na pud mo attack diri. Amen ba? Excited ba ta? First anniversary ninyo, di ba? Amen. So sila excited po dito. Nagplano na sila kung sa ikuan nila magpadulong diri. Amen. Mao na sa tuigson nga kinahanglan wala na basta Kristohanon abtik gyud ta. Kaya nga naman ang Ginoo ang tagya sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Sa baga mo adto ta sa cemetery lahi subot. Dili sa pito lang yun ang Ginoo. Amen. Amen. Walay lain kundi ang Ginoo ra gyud. Ang Ginoo ra gyud ang pag-asa nato igsoon. Amen. Kun natay Biblia atong ablihan diha sa Luke Buhat chapter 2 verse chapter 2 verse 47.
Sa Buhat chapter 2 verse 47 nagaingon diri, gidayeg nila ang Dios o matag adlaw gidungagan sa Ginoo ang ilang pundok o mga tawo nga nangaluwas. Amen. Ang Dios dugay na nagapanalangin sa pulo magamputa. Ama na mga balaan, salamat Lord karong orasa, salamat Lord nga ikaw buhi among ilagaran karon. Lord, walay lain Ginoo Lord nga among ibayaw kun dili ikaw ra gyud Ginoo Lord. Bisa pa man Lord karong Sunday Ginoo para ni sa imuha. Whole Ginoo Lord para ni sa imuha Ginoo Lord, busa Ginoo Lord nga walay rason nga di mi muday musimba di kanimo Lord ug maminaw sa imong pulo. Salamat Lord sa matag usa kanamo nga ikaw nagapadayon gikan sa bata hangtod sa amtong Lord. Salamat Lord even ding lugar sa Lord nga diri sa Mako Ginoo bless nga panalangin Ginoo Lord even diri Lord sa mga congregation Ginoo Lord ikaw nga bless magbuo panalangin sa matag usa kaning pulunga Ginoo Lord although nakaka-count kami in physical apan Lord sa espirituhanon nga bahin ikaw magagamit sa matag usa kanamo Lord. Amen. In His name. Amen ug amen. Klaro kay diri igsoon nga sa 47 nga gidayeg nila ang Dios o gidayeg nila ang Dios 47 gidayeg nila ang Dios o himutan sila sa katawan ug sa matag adlaw gidugagan sa Ginoo ang ilang pundok o mga tawo nga nagaluwas. Akong tima igsoon mao ni igsoon nga malambuon nga simbahan. Amen. Amen. Ayaw tan-awan ning simbahan kundi kita. Amen. Di ba? Kita ang simbahan. Kung sulti ta nga malambuon nga simbahan, kita makita nato nga ang ato ang kadasig sa pagpangalaga sa tumbay nga Dios. Amen po ba? Amen. Mo igsoon nga ayaw na aning trapal ta. Ayaw na ang trapal. Kuno na ang imong kasing-kasing na himutan sa tumbay nga Dios. Amen. Amen. Para dito igsoon ganina ang gikinabuhi igsoon nga life ni Sakeo. Si Sakeo nindot kay iyang kinabuhi. Pwede na dili na siya dato siya sa pagpagit pangulo siya sa mga tax collector. Amen. Pero sa man, nangita siya sa naong sa Ginoo. Unti mong mubo siya, nangita siya, motong gikuan ako ganganina dito. Nindot kay igsoon kung ato lang hunaon niya, ang kinabuhi ni Sakeo, kulang pa yun. Although nakakaon siya, physical, lamig ang tulog, tanan, gwardyado siya, pero naay kulang. Siya ang espirituhanon nga bahin. Nakabalo siya kinsa, ang tagiya siya ang kinabuhi. Mautong nangita siya pamaagi. Although gamay man siya, hindi niya makita, kaya daghang kay panon sa tao, nakita siya paagi, kita siya kahoy. Amen? Amen. Sama po na sa to ang mangita tagpaagi. Asa ang simbahan? Si Sakeo nangita siya paagi. Katong kahoy nagsimbolo ng simbahan. Ning sulod si Sakeo simbahan og ning maubos siya. Amen po ba? Amen. Sama po na sa to igsoon nga kinanan malambuon nga simbahan. Di ba? At igsoon nato nga Acts chapter 2 verse 47 ang number 1 igsoon na mahigugmaon sa pulong sa Ginoo. Amen po ba? Ini mo katapat mahigugmaon ba sa pulong sa Ginoo? O ning nagabasa ba ta sa pulong sa Ginoo? Amen. Amen? Mo na igsoon, nalipay ko igsoon nga na ang mga tatay, mao po ni sa ito pasod, kumplito po, tatay, nanay, ang people, mao po ni basta inani nga bahin manggod, kumplito. Amen? Sa nindot igsoon kani mga tatay igsoon mao ni pag-asa sa ato igsoon kay nga naman kung ang tatay maluwas, mao na 99% ang pamilya mosunod. Kung maguna ang anak, maguna ang inahan, ang mama, dili dugay kayo sundon ang inahan amahan. Ano man 75% lang. Kaya nga naman pag declare sa amahan nga puyo mo sa balay, paghugas og plato. Puyo, di ba? Once ang papa, may una. Salamat kita sa mga katatay. Amen. Palapakan itong buhi ng Diyos ang mga katatay ito. Salamat kayo nga once mo declare ang mga papa nga pag-ilis na mo diya kay manimba ta. Sayo pa daan, di ba? Lihok tanan, apilang mama. Muna igsoon nga 99% ang papa gani makauna sa simbahan. Kurot ang pamilya. Muna iyan po na ito igsoon. Diri ang katatayan na, amen? Amen. Ang katatayan, ikuha na ito, ipurso na ito nga makailagyod sa Ginoo ang ato mga katatayan uban. Amen? Muna igsoon nga muna nga mahigugmaon ta sa pulong sa Ginoo. Amen? Kung sa gingon diya sa Psalms 119 verse 105, ang imong pulong maoy suga ug maoy usaman mututo kanako ug maoy kahayag sa akong agianan. Amen. Mao na ni kana inyo pagdulitan mo ni pulong. Amen ba? Amen. Dili ta mo tan-aw unsa tawag kana? Unsa nga katula? Ang tan-aw nga nahimuot ang Ginoo sa imong kasing-kasing karon. Amen. Amen. Ayo lagi kuno na nga uy di ko na kay lahi na. Amen. Ang una na di na makadto dito di na to na madala.
Di nato napapasan. Amen po ba? Amen. Imong madala imong kasing dia sa Ginoo. Amen. Amen. Namatay igsoon nga nata karon igsoon. Amen. Mao na igsoon nga nagpamatuod igsoon nga ning tubo ta diri sa simbahan. Ayaw na nga kanimo tubo. Okay na mo kumusta? Kumusta ang panimbahon? Okay na, nagpakuha nami, pagpa-concrete nami. Kani pasilungan na igsoon. Ang importante ang atong kasing-kasing ang Ginoo mahimuot sa katapusan. Amen ba? Mo na igsoon nga nindot kay igsoon mo ning gihagit sa mga alagad sa Ginoo nga dito igsoon makuha na pod mi nay panahon nga ang mga alagad sa Ginoo mao ma-depress. Nagampo ba ta sa alagad sa Ginoo? Amen. Nindot kay igsoon iampo na to ang alagad sa Ginoo kay maunsa po na. Mo laylay po na kuan abaga. Labi na way tan-aw sa kuan tangking nga kabot baka ni sa kuan mako. Laylay na abaga. Amen. Iampo na to na. Amen. Yan po na itong alaga sa Ginoo. Ano man? Panalanginan po ta niya. Amen. Muna isuon dito, matumi, maabot na mo dito. Malipay ni kay nana, intact tanan. Amen. Nagsugod na sila. Dili na nga pag-abot. Di pa sa, kaya pa man. Diba? Di sa ta. Pero sila isuon, nana, sugod na, intact na. Nag-prayer warrior na. Ano man? Nakaila siya kinsa. Dili pastor ilang ginasimba, kundi ang Ginoo ilang ginasimba. Amen. Mao na igsoon nga ikaduha igsoon mao ning adunay Diosnon nga panagtigom. Amen ba? Usa gingon dia sa 1 John chapter 3 verse 1 John chapter 1 verse 3, fellowship with God and fellowship with one another go together. Amen. Kung natay fellowship, yun ani. Go ta igsoon kay ang Ginoo na himuot sa matag usa ka nato. Amen. Amen ba? Amen. Kung nakainomdom ta katon sa byuda, ang byuda o ang dato di ba? Unsa man to? Pagpanghatag, unsa may gikuan sa itanaw. Pagtanaw sa Ginoo ni anang Ginoo sa disipulo niya. Tanawan dato nagana gipakuan pa gyud niya ang kuan, iral pa gyud niyang paghatag. Wala na himuot ang Ginoo. Ang nahimuot sa Ginoo atong byuda, pila gikuan hatag. Duha ka pandako, di ba? Maura. Pero ang tumong ato igsoon ni adto lang siya. Why bali layo yung balay ning adto lang siya sa simbahan. Ano man, nagbakta siya kay gusto siya mo fellowship, mudaig sa Ginoo. Amen. Muna. Pero katong mga adunahan wala nahimuot ang Ginoo. Kaya pag gitawag ang mga disipulo, tanawa. Amen. Nagpakitang tao lang. Amen. Kaya tayo igsoon, kabalo ang Ginoo sa imong kasing-kasing kanon. Nani ka naglingkod, ang Ginoo nakabalo sa imong kasing-kasing karon. Unsa nahimuot ba ang Ginoo? Amen po ba? Mao na imo ingna imo katapan niya nahimuot ang Ginoo sa imo. Amen. Ayong anak nga nahimuot niya kalaban dito niwa. Tapikas na lang kayong tanaw. Amen. Amen po ba? Mao na igsoon kinahanglan ay kaduha igsoon sa verse 42 igsoon kung atong basahon sa verse 42 nga nagaingon dire og mainiton sila mipadayon sa pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles sa pagpakisandurot uban kanila sa pagpakigsalos sa pagpangaon o sa mga pagampo. Amen. Malipayot ilang fellowship sa pakigsalo o labaw sa tanan sa pagampo diya sa tubuy nga Dios. Amen. Duha og tulo lang ka. Moana ta natay kuan nga, natay simbalay, natay prayer. Nanay mo ani duha og tulo. Padayon. Ano man? Ang Ginoo ay tanaw sa imong kasing-kasing. Ayong tanaw wala pa si brother. Usa na lang, adi na lang ta, madayon. Ayo. Ano man? Maldito ka ng yawa. Once nga man adi na ta madayon, ang mga yawa niya, ayaw na madayon. Pagsunod na po, dili na po. Kaning yawa maldito kay ni. Ang ginakuan sa mga sayawa ron, kana mga pisohanon nga nagtinuod na yung pagpangalagad. Kana walang nagtinuod ay kabalo na atik-atik. Okay, yahan na. Ang yawa atong nagtinuod anay mao toy dumbulon. Pangitaan kag paagi. Panahon sa panibahon. Sunday, unti mong medyas, kanilas nawala, di na makasimba. Pero man, tungod na ato, itaguan sa yawa. Gubot na ang balay. Asas brother, wala. Tungod sa medyas, nawala. Ikaw na sa ero. Amin ba? Kinahanglan dilita na igsoon nga naman para motubo ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Motubo atong simbahan nga kita ang dakong simbahan para sa Ginoo. Amen.
Mao na igsoon nga unsay gikwat igsoon nga kinahanglan sa adunay Dios nun nga panagtigom igsoon natay makighiusa. Ug usa man, usa ka kasing-kasing. Kung usa ka kasing-kasing igsoon kinahanglan i-tune up nato ang ato ang pagkakisuanon. Basig na pay kulang. Tune up nato. Kamantay mo sa ang kanang kuan? Sample kanang kabilya. Ako ginahiwi. Di ba ato yun ng tuliron? Anak ko na ato ang pagkakisuanon. Naikulang ba? Kung gusto sige Ginoo nga ipatuloy para ang Ginoo mahimuot sa imo. Amen. Matingala ta basig sa atong mga pagampo, Lord. Sige gampo sa imo. Anong wa man ko ni utubaga. Ayaw sisihang Ginoo. Kita ang sisiha. Basig naikulang. Nakasala ka. Mao ganang gingon nga bago ka mangayo diya sa Ginoo sa gingon pangayo ka sa idong kaya atong 5 senses of the body apti kayo mo panangyawa para sa atong mapagampo mo reply dayon ang Ginoo. Amen. Mao na igsoon pakikiusa sa mga sa matag-usa ka nato igsoon. Mao na sa ato igsoon nga kinahanglan ilang gitanaw ang ilang kaugalingon ingon sa usa ka pamilya. Kita pamilya ta sa Ginoo. Amen. Kung pamilya ta sa Ginoo, ang Ginoo nahimot. Kanay pag-ani nato sa simbahan. Tungod ba nga mobalik ang Ginoo madala ta? Na-reunion, di ba? Tanan. Na-reunion dito ra ta makita ay. Amin po ba? Mo nigsuon nga ni ta diri sa simbahan, muday ta, maminaw ta sa pulong sa Ginoo, muampo ta, mubasa ta sa Biblia. Kay naningkamot ta kay once nga mobalik ang Ginoo, sama sa kawatan, sama ra ba gyud sa kawatan? Di ra ba gyud manangin, nabay kawatan nga manangin. Di ba? Kinahanglan di ta magpa-relax. Amen mo ba? Kristohanon di ta magpa-relax. Amen? Kung unsay gingon sa mga leaders, kinahanglan wanita natay mga pag-ampo. Anita. Unya na nang kuan mo, kabisihan nimo. Kay basig mo ni ka mangay ka sa Ginoo, ingnon po ka nga busy po ko mo. Di ba? Amen ba? Mao na igsoon nga nindot kay igsoon nga kung mutubo ang atong simbahan igsoon na mao na atong buhaton. I-serve nato ang pinaka-best para kay God. Serve nato. Wala rason dili nato siya i-serve. Wala rason dili nato siya daygon. Amen ba? Mao na igsoon nga ang ikatulo igsoon mo ning mainampuon nga Kristohanon. Amen. Gamay ra man naging imong amen. Amen, mainampuon na ta. Amen. Mao na kaning kanang mga pag-ampo. Kapon ba kayo? Nami uban dito nga nagampo, natulog na. Kaya kung kag nagampo, tuog na day. Grabe, gayon niya humagampo. Wala ni hangkok na day. Kulang na mga na ba? Amen? Kanang may nampuon nga Kristohanon igsoon, duol kayo sa Ginoo. Amen. Amen. Duol kayo na sa Ginoo. Ano man? Perminti ta mo serve sa iya, perminti ta makakuan sa iya. Kanang dili may nampuon? Kanang tawagan na, kanang makatamag lang, kanang tayis kabaw, ay, lahi isulti. Amen? Bisa gusulti ka, Jesus, thank you Lord, lahi isulti ka naman. Kristohanon ka pero di ka mainampuon. Amen ba? Amen? Apil, nakuan ko na. Dili lang kuan, nakuan ko na igsoon. Amen ba? Mo na igsoon kinala mainampuon ta nga Kristohanon. Amen? Mao na igsuon may nampunta sa matag usa kanato. Amen. Usa gingon sa James 4:8, duol kamo sa Dios o moduol siya kaninyo. Amen. Mao na. Ang pulong sa Ginoo sultian na. Amen. Kung moduol ta sa iya, wala rason dili mo tubag ang Ginoo. Wala rason dili mo tabang ang Ginoo sa toa. Amen. Mao na igsuon katong byuda igsuon kanang nadiri ang byuda pinangga sa diri. Pinangga sa Ginoo, ano man? Wala na siya kauban. Pero ni adto siya sa simbahan, ning worship siya, ning hatag siya. Nakita sa Ginoo iyang kasing-kasing. Tutli kay iyang kasing-kasing. Mao nang gidayeg siya sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Mao na igsoon sa ikatulo igsoon kinahanglan nang punta. Amen. Ang ikaapat igsoon sa man maatimanon nga magtotoo. Maatimanunon nga magtotoo. Amen? Amen. Number 1, igsoon, salamat ko nga maatimanon mo diri. Kay welcome kay me. Amen? Nindot kay so, pwede, ato ta dito. Dabaw ta.
Tulo igsoon na tami, nakoy gustoon kay gusto mo adto niya, wa siya norte ba nga QR. Daan lang kay basig na icon ba dai harang. Kay basig okay lang driver may pangitaon niya ang problema once nga wala dili busy basig mo declare og QR tanan ba. Basig mabilin siya, okay ra kay na may simbahan. Amen. Mo na igsoon kinahanglan sa matag usa ka nato igsoon nga saman maati manunon ta nga magtotoo. Amen. Salamat ang giatiman niyo si Pastor Jeff. Amen. Yatiman ba nato ato pastor? Ato pag ipakape, makape ba Pastor Jeff? Amen. Kinahanglan ati manununta nga pagkakristohanon. Amen. Mao na igsuon nga mga pinaagi sa paghatag kinahanglan ati manunta. Sa paghatag klaro man kayo, di ba? Isa pud ni nga kristohanon nga naaputay paghatag diya sa, di ba? Klaro kay sa malakay. Hatag kay ablihan niya ang kabuhanan. Amen. Panalanginan ka. Unsay gigang testing Nganong gibutangan niya testing Kaya uban man gud maglisod. Okay lang 100 hatag paabot nag 5,000. Pila na 5,000? 500. Puro dako naman kay ni kapait na kog isa ka kilo. Sobra pa. Wa na. Pwede utangon Lord. Mo nang gingon da testing kay ablihan ako. O testingan nimo nga kinasing-kasing maka matingala ka pag sunod adlaw mo reply ng Ginoo na ipanalangin bisag wa kay trabaho naghatag ka nanay madto sa imo naguputulpot na nga nay mo hatag trabaho sa imo. Amen ba? Nga naman atong gitistingan ang tagiya sa ato ang kinabuhi. Amen. Muna sa to igsoon kinahanglan saman maati manununta nga magtotoo. Ang ikalima igsoon matinumanon nga magsisimba. Amen. Salamat nga nata karon. Amen. Amen ba? Salamat Amen. sa udo nga dagom na uban nga di sa ko basing bundak tulo diha. Mabasa akong bagong ligo, di ba? Pero masalamat ang nga nata karon. Amen. Dili pa ni bundak kay kabalo ang Ginoo nga nata nagsimba ta para sa iya. Siya nagkontrol tanan. Amen. Mo na igsoon nga kinahanglan matinumanon ta sa pagsimba igsoon. Ang last igsoon puno sa espiritu nga mangangabi og kalag. Amen. Kaning panahon na igsoon, karon igsoon kinahanglan bisan pa sa pandemic kabalo ta mo share sa pulo sa Ginoo. Salamat igsoon nga nakoy na istorya da kanina nga lami kay kuan baka nasa wagang istorya puro pulong sa Ginoo. Ano man? Mo na tinuod igsoon kinahanglan kabalo ta mangangabi og kalag. Once ipakita, bisan di ka kabalo musulti, ipakita nimo imong pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Ipakita nimo nga unsa ka. Kay na ubang Kristohanon ron nga Kristohanon lagi pero layo. Layo ra. Layo ra sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Although Kristohanon ko. Pero wala. Swito kay sa Biblia, pero wala niya kinabuhi ang pulong sa Ginoo. Amen. Amen ba? Amen. Mao na igsoon sa tanang butang wala rason nga atong dili simbahon atong buhi nga Dios. Kita ang tinuod nga magsisimba. Amen. Matingala ka atong una ug karon nagka high-tech na. Matingala ka nga wa man ko nagtuo nga nakoy motor, di ba? Ana ba? Karong naaman. Ano man? Ang Ginoo na panalangin sa imo. Amen. Nakabalo ang Ginoo usa ka. Amen. Mo nang gingon igsoon nga gingon sa Biblia nga dili ka ipadato, di po ka ipapobre. Kay ipadato ka basig makalimot ka sa Ginoo. Ipobre ka basig makabuhat kag dautan. Nata sa level. Pariharon, parihata. Amen. Ang challenge nako sa matag usa ka nato igsoon, i-serve nato ang pinaka-the best para sa Ginoo. Kay kita ang simbahan. Kani okay ra ni. Kung plano ni sa Ginoo igsoon, ang Ginoo motiwasan ni. Amen. Muni ang Ginoo motiwasan ni. Mo na dito igsoon bisag sa winis. Mo na gamay pa kay to. Kung plano man sa Ginoo, walay support ang region. Ano man, daghang pugi atiman. Pasalamat ta kay mga alagad sa Ginoo dito, mga members dito. Singkod na. Amen. Kabalo na siya. Kabalo na siya mo tan-aw usay kulang. Amen. Mo na igsoon nga ano man. Ning tubo ta. Pagka-Kristohanon. Amen. Mo na igsoon kinan mag-fellowship ta nga kinahanglan nga ang Ginoo gyud nagkuan gyud Ginoo gyud mo lihok. Ang Holy Spirit may mo lihok.
Kung ang Holy Spirit mulihok sa matag usa ka nato, why not igsoon? Dili ta man simbahan, daygon nato siya. Walay rason dili nato siya daygon. Amen. Una sa matag usa ka nato igsoon. Di ba? Kung katong talidugo, itong babae, dili ato ka tuig. Nakuan siya. Pero sa man, makagunit lang siya sa naman. Sinsin. O sa sitsit. Kunya kung ikaw, kung basihan mo luya kay siya, di ba? Dagang kay dasok ang tao. Luya kay siya, di siya. Unsa man, ay ang pagtuo makagunit lang ko. Kunya di siya maka-attack kay dagang kay tao. Dagang kayo tentasyon siya ang kinabuhi. Ano man, di siya makuan kay naay mga tentasyon. Pero unsa man, nakagunit siya. Nabati sa Ginoo. Nabati ni Jesus kinsa to'y nagunit. Di ba katong uban nagunit siya, wala lang nabati ano man. Katong mga taong Kristohanon pa, Kristo lang to, pero wala sa kasing-kasing. Ang nabati sa Ginoo katong babae ay ang pagtuo nga makagunit lang ko, maayo ko. Maundang, diya naundang iyang talidugo. Amen. Dako atong Ginoo igsoon. Amen. Dako kayo atong Ginoo, dili ni sa baga mo simbatan nga yaga-yaga. Amen. Kung dili kung ikuan gyud ato ang kasing-kasing nga mahimot ang Ginoo sa matag usa ka nato. Ulo karong pandemic igsoon, dagang kayo. Daghan na ang online. Moingon na lang mga Kristohano, online na lang to. Kaya po, lahi ra ang online kontra sa personal muday ka sa tuboy nga Dios. Di ba? Mutanaw ka, di ka kabuylo. Di ka matingala ka nga naghilak na lang ka tungod sa kayo sa Ginoo. Atong una, wa pa ka na save, wa pa ka na save sa Ginoo, dahil ka pahilakon. Matingala ka nga na save na ka, lami kayo. Ano man? Makahila ka tungod sa kayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Giluwas ta niya uban atong pamilya. A challenge igsoon. Mao nang gingon dili ni aksidente kinahanglan. Plano ni sa Ginoo, di lang ta mo revise na ibisita kun dili tanan panahon. Na ibisita mawala. Tutok lang kang Kristo. Walay rason dili nato siya simbahon. Mao na nga nitubo ta atong simbahan. Kita ang simbahan, dili ning pasilungan. Pasilungan na ni. Pero importante kita mismo. Mao na igsoon, challenge ako even sa katatayan. Mao na dito po igsoon. Ang katatayan igsoon mao ni pinaka the best. Once nga ang tatay ning serve sa Ginoo, wala rason ang pamilya dili mo serve tanan. Kanang panahon na igsoon dili na atik-atik. Nanay panahon igsoon nga bisag sa kwan lang mobalik ng Ginoo. Aya kumpiyansa. Kasi karon mobalik ang Ginoo. Sure na mo kasi na ba ang Kristo. Amen. Nabak ang Kristo igsoon. I-sure na to. Ang Ginoo rin nakabalo. Sa imong paglingkod ang Ginoo rin nakabalo sa imong kinabuhi karon. Nabak ka ni serve sa Ginoo. Amen. Amen. So lastly so kinahanglan puno ta sa espiritu. Amen. Kung mga ngabig ug kalag. Kung puno ta sa espiritu mga ngabig ug kalag, why not igsoon? Dili nato i-share sa atong uban. Napatay parinti. Nga wa pa na sharean. Mao ni plano na igsoon mo adto mi dito. Kay basig pagbalik sa Ginoo di mi mawami kadto dito, wala na mo na sharean unsang kaayo sa atong buhi nga Dios. Amen. Mao na igsoon karong panahon na. Mo-serve ta para malipay ang Ginoo. Ayaw na pangandoy kon ka. Mo kwan pa ta. Pangandoy nga ang Ginoo na imuot sa imo. Amen. Maninugdo ta igsoon. Hallelujah. Ato din ni hinuplugan ni pulo nga igsoon. Kung ikaw gusto ka mo pagamit sa atong buhi nga Dios, kung ikaw gusto ka mo tubo, budako ang imuhang papangalaga sa atong buhi nga Dios igsoon. Istorya ang Ginoo. Ang Ginoo na karon laminaw sa imuha. Yes, Lord. Gusto ni may pataas ni mo imong kamot. Kantaon nato ni kay buti-buti mo. Kuno na igsoon nga maayo ba ka? Maayo ba ang Ginoo sa atong kinabuhi karon? Yes, hallelujah. Oh, hallelujah, Lord. Buti-buti mo, Panginoon. Himuha ka ni pag-ampo, igsoon. Muna ang pulo, naghahagit sa matagusa ka na to.
isip Kristohano. Gaksang Ginoo karon. Yes, Lord. Mahal. Iyong kaawa ay magpawala. Sa makausa kay buti-buti, mo kaniyang mapagampo sa imong kinabuhi. Yes, Lord. Hallelujah. Lord, wa may mahimo kung wala ikaw. Lord, gusto mi mo tubo ang mong papangalagad. Gusto mi mo share. Gamitan ni Lord. Ay laging tapat kung magmahal. Iyong kaawa ay magpawala hanggan. Yes, hallelujah! Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Amahan, salamat Lord karong orasa. Salamat Lord kami ang simbahan. Lord, mudot-dot media kanimo Lord. Salamat sa iyong pulong. Muli mi Lord nga among maambit ni sa among silingan. Ma-share na mo Ginoo Lord sa among mga kauban sa trabaho. Kauban Lord sa panimalay. Salamat Lord nga naami godly fellowship din sa imo Lord. Amahan, salamat Lord. Gikan sa bata hangtod sa samtong. Men's, ladies, young people Lord. Salamat Lord nga kami ikaw nagauyog sa matag usa kanamo Lord. Salamat Lord na busog na pud kami sa imong pulong. Amahan, walay rason di ka na mo simbahon. Walay rason di ka na mo i-worship. Walay rason Ginoo Lord, di mi maminaw sa imong pulong. Walay rason nga di mi moampo sa imong Lord. Salamat Lord nga karon padaan. Magpagamit na mi sa matag usa kanamo. Salamat Lord, padayon kami. Ikaw maglihok sa mga karon. Sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Lapak ng buhay mo tayo. Thank you. Manginit ka. Okay, so salamat kayo sa mensahe nga ato nadungog ni kahaponon nga gi-share sa to ang igsoon. Pastor Richard Swan, salamat kay Pastor sa mensahe no. So diha gitudloan na punta ni kahaponon that we are the true church. Kita ang tinuod nga iglesia o church sa Dios. Amen. So, nindot kayo nga ya bitaw ta madasig. Ang church building is lumalabay lang. Amen. Church building lumalabay lang. Although nagatinguha man ta nga mas manindot pa jud ang atong church. Amen. Makonkrito pa jud. Amen. Nangandoy tanana pero number 1 jud nga ginapangandoy sa Dios is kining atong kinabuhi, ang atong kasing-kasing nga makongkreto, malingkon ta din sa pagtuo sa Dios. Salamat kayo sa mensahe Pastor. Mo jud na. And we always remember nga kung nag-tent man ta para sa tawag ani ang ulan dili makasulod, yali murag mosulod na ni kinanay kamot na gamay. Gamay. pero lagi atong hinumduman makaigsunan that we are protected by the hands of God, that we are protected by the presence of God. Amen. The shadow of the Almighty God is anak adunay gani kanato. Protektado ta diha sa mga unos o ulan nga kusog kay mubundak diha sa tuwang kinabuhi sa pagkalagin sa Dios. Salamat jud kaayo sa mong pagpahinumdum. Amen. Amen. Daghan pa ang mga kasinatian nga moabot diha sa tong kinabuhi.
because we are mag 1 year pa lang gyud ta, mag 1 year no. Maabot ang panahon daghang pa jud mga pagsulay, daghang pa jud ang sugabong kanang karabitong sabug sagubangon. Listen kayo no. Daghan pa kayo ang ato ang mga kanabitong sagubangon, okay? Daghan pa kayo maabot sa tuwa nga mga pagsulay mo na nga always preparado ta. Amen. Sa mga inana ang mga pangitabuak. Amen. And kinahanglan jud nga napud tay kanabitong pangununa jud na jud ang Dios mutabang sa tuwa. Amen. Amen. Sa nadungog pa nato nga di po tam grow kung wala mapagsulay. Amen. Salamat jud kay sa minsay nga atong nadungog dining kapunon. Amen. So unya una nga moadto po na sila banay-banay kay moadto na sa lidto sa namatyan. Okay, salamat jud kayo. It's not an accident ang tanan nga si Pastor Richard Swan ang mo'y makadala sa mensahe kay sa jud ang gidala sa Ginoo. Amen. Gigamit sa Ginoo para makadungog kita sa mga pulong sa Dios diining taknaa sa kapunon. Salamat kayo. Okay, ito palakpakan. Okay. Wala jud ang Ginoo sa walay katapusan ang kaniya lamang. All the glory and honor belongs to Jesus Christ. Okay? Matuta sa sunod nga bahin mo pag-collect sa tithes and offering kisay naka-kuan. Okay? Okay, si kuan daw si Brother RC, Kuya RC. Okay? Okay, na special number for Ito ta sa laing bahin na paghatag. Hinalan mohatag kita sa Ginoo. Kay mao nay tagiya sa atong kinabuhi. Amen. Isa may special number. Walad may kawatas ng buong ko. Kumbaga, awit to lilim. Panginoon, ang nais ko. Kagandahan mo ay pagmasdan ang pag-ibig mo sa mundo ko. Kailan may pababayaan sa'yo lamang matatagpuan sa'yo lamang. Mananatili sa iyong liling at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong liling at masumpungan ka. Pagpuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang iaalay, O Panginoon, ang puso ko sa'yo magpakailanman. Ang pagpuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang iniaalay, O Panginoon, ang puso ko sa'yo magpakailanman. Nanatili sa iyong lilim at sasambahin ka sa
belongs to our God. Pota, may gugmaon nga Diyos, dalaygon kay ining kapunon. Salamat Ginoo sa kahigayunan karon nga imong gihatag nga magmalampuson ang among pagpanibahon nga walay distract Ginoo. Salamat Ginoo sa mga kamot nga may natagon ani Ginoo. Labi na gikan sa mga source income Ginoo, sa ilang pagpanarbaho Ginoo. O sa negosyo Ginoo nga ikaw maghatag bilo nga panalangin Ginoo. Salamat sa Ginoo sa mga kusog ginhawa nga among ginagamit matag adlaw Ginoo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, ug kining tanan Ginoo isalig sa mga lan. Amen. Okay, so praise the Lord. Salamat kayo. Okay, salamat kayo sa mga nag-present. Lilim. Okay, salamat kayo. Kang Brother Munchor and kang Sister Shala Sinon. To God be all the glory. Okay, so malipayon ba ta? Okay, malipayon ang matagusa kay ang Dios maayo man kaayo mga kaigsunan. Sa atong mga announcement, okay, so padayon ang atong mga bulhaton every Wednesday sa maong atong prayer meeting. Moadto ta dinaa sa bulhaton every Wednesday 7 p.m. Atong ido sa Dios ang tanan natong mga prayer requests, mga pagsangpit natong anak kaniya. Okay, kanang panahuna nga panagtigom. Okay, natay mga individual pud nga mga pag-ampo, naputay panagtigom nga mga pag-ampo. Amen. Mo na ang Miyerkules 7 p.m. sa kagabion. Okay? Mga prayer requests ato nang gisulti para magtinabangay ito sa mga pag-ampo. Okay, so dasigo nato ang uban nga wala karon. Okay, so ato ang anniversary is coming next Sunday na gyud. Okay, delikado sila pastor. Sila ko na po sila pastora Ibera Buog nga okay, sister ni Juan ni Atilani Suan o sister na sila, igsuonan sila. Maguwang si pastora, okay, Ibera, okay. Manggod na siya. Okay? So, salamat kayo sa inyo bisag wala mo. So, sila na po. Okay, salamat yung kayo. So, padayon ta din na sa mga pagtinabangay, labi na sa mga anak dito ang bulhato ni anang adlaw. So before pa ang adlaw sa maong celebration, okay, mga OMS Bernice kinahanglan nga andam na yugda. So mga young people kaganiha ako ang i-meeting dito sa Tangong para unsay dapat ng ato no kay pasigyan na pud dapat andam judaan. Amen. Unsay dapat mahaton para dili ta makipit sa adlaw o oras. Okay, so praise the Lord. Salamat kaayo. Ato ang mga Bible study diri is every Monday no sa mga adult, okay, sa mga batanunan to padayon. Okay, kana lang ang atong mga announcement nato magapanindog ang tanan. Okay? Praise God. Salamat sa kalampusan sa atong panimbahon bisan pa man sa mga pulong nga atong napatalinghugan ining kahaponan. Atong pasalamatan atong buhi nga Dios. Samtang atong pagawiton alang kanimo ang himaya o Dios. Hallelujah. Amen. Alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang pagdaig. Gikan kanimo ang kusog, alang kanimo ang dungog. Alang kanimo ang himaya o Dios. Alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang pagdaig. Gikan kanimo ang kusog, alang kanimo ang dungog. O Diyos ikaw, o Diyos ikaw, ikaw ang tinubdaning tanan sa matag adlaw sa among
tinubdaning tanan. O Diyos, ikaw, O Diyos, ikaw, ikaw, ang tinubdaning tanan sa matag adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalampanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan. Yes, Lord. Hallelujah. Ikaw ay ang tinubdan sa panangbutan. Isa takos kay ikaw among himayaon. we Hallelujah. praise your name. Father, thank you so much. In the name of Jesus. Magabita. Kanimo balaan ng turhanan ng mga Diyos. Sa itong amahan, salamat kayo Lord sa amuang panimbahon nga nahuman kami nga wala siya mga kapulian Ginoo. Salamat Amen. Lord sa imong mga pulong Ginoo nga may naghatag og kanamog kalinaw kadasig diha sa among pag-alagad Ginoo nga imuha Lord nga dili ka tumo na bayang kawang Ginoo. Itisok ka to sa mga nahunaw sa mga kasing-kasing Lord aron kadto dako kayong kahimuan diha sa among pagtuo diha kanimong pagsali. Amen. Salamat kayo Ginoo. Bisan pa sa pagpamauli na mo karon, ikaw Lord magauban ka namo sa kanunay Ginoo, magahatod sa tagsitagsan mo ka mga panimalay o bisan pa asa kami madto Lord, ikaw jud safety ka namo sa kanunay Ginoo. Amen. Lord, kay ikaw lamang ang Dios nga labing balaan ug gamhanan nga kanunay nagauban ka namo. Oh, salamat kayo Ginoo. Hallelujah. In the name of Jesus. Amen. Amen. Oh, paglamon no hay. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. I love you with the love of the Lord. God bless everyone. Okay, so